Pati yung mga lalaki mo. Hilig mo pasakit ang mga babae. Mayroon mo sa sugod, maninguha, manguyab, mag-uyab na. Biyan ka! Maglakat sa kalsada! Siya nga una-una! Ikaw na, bilin ra! Hilig mo pasakit! Hilig mga lalaki mo pasakit! Mga piniski mo! Unsa man ka, te? Ang cute kaayo, lugat! Tawa na! Sige, sige lang, te. Isagit na maayo. Inana man jud tayo mga lalaki. Kamu mga lalaki mo! Mga piniski kayo mo! Mayroon mo manguyab! Mga Mga syuatay buhato na ninyo! Kamu yung tanang mga pasalig ninyo! Yawa! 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 Piniski na sila, te. Sige, isagit na. Isagit. Hilig mo pasakit ang babae! Mga yawa mo, mga piniski kayo mo! Yung mga siopaw! Para di ka masaligan. Doon naman tatay kaysa putay. Sige, isagit na siya, te. Isagit na maayo kay mao jud na tanaw mga lalaki. Puro na pasakit. Para sa Bakit? imong kaayuhan. Yawa, mga babae mo! Hilig mo pasakit ang babae! Makuha na talaga yung gusto! Inaala lang niya yung nato sa babae! Isagit, isagit, isagit pa. Inahay mga lalaki! Ikaw po mga lalaki! Mga piniski mong dagko! Yawa! Hilig mo pasakit ang mga babae! Tulungan! Ihatag na ko tanan! Isabot na ka! Gaandam ko! Hindi mo may palanggan na ka! Lugin ka ako tulungan! Mahal ba ta ka? Mahal ba ta ka? Ano mo kong ipasakitan sa amaan eh? Nagtumong ko dinili mo ni Mahima. Ano mo pasakitan? Ang isa kang lain. Bilang tali mo hikalingtan. Oh! Oh! Nagkilaya! Ah! Yawa! Yawa ni mga laki! Ah! Sakit ka tulungan! Ah! Nagpukod ka! Ah! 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 Nagpukod ka! Okay, tinugan pa riyan ng mga lalaki. Hindi mo pasakit ng babae. Hindi mo musugot. O sana, di mo nisirba. Sakit ikaw dugan. Wa mo kuha ka gawin nga pino mo kunin. Maria ko sa mga lalaki. Hindi mo pasakit ng babae. Sakit ka ng ibuhan ako. Ikaw ang